Hello mga ka-listeners, good evening. Advance video lang mga ka-listeners para sa intro vlog sa Jack Inpoy, no? Kaya ako sa ning kahong dito ning Jack Inpoy ron kay agi po daw kuan ba paghandom sa dino kay ang usas nagdala ning dramahan, no? Si Gilly Delmar, no? Nga mipanaw gid, no? Sa atong adlaw sa sinulog, no? 19. So mao po'y pagpanaw ni Gilly Delmar, no? Mga ka-listeners, muna nga kining drama kay napamansiyan ni, no? Drama ni pagka 2019 unya na Asia ani, so mahog na rin kato lang po ning remembrance ba nga mapaminaw na to nga naa si Gilly Delmar, mga ka-listeners, no? Aning drama ha anam-anam naman hintaw ni atong mga idol sa mga drama sa DOHP, no? Nga anam nagka kawala ang mga bida sa mga drama, no? Kini si Gilly Delmar partner gud ni Tiban o di Goliath ba nga maghatag og lingaw pakatawa na to, no? Sukad pa sa una, no? Nya nagkaanam na gud sila og wala, no? Si Tiban Escudero pagka 2019, no? Nya sunod pag ito pagka 2021 ang lain na pong artista si Juan Mira Luna Tumulak. Naasad siya ning drama, no? Si Mira Luna Tumulak nya gisundan pag yun ni Juan John Gomez, no? Pagka 2021 Japon og maogi pong tuiga si Ray Bores, no? Tulo sa 2021 nga mga artista, no? Sa DOHP. Sa 2019 si Tiban Escudero nya sa karon tuiga o pagka December si Kuan 2024, no? Si Alex Lara, no? Ni panaw po siya itong pagka naging tuig nya karon lain na po, no? Nga usas mga makalingaw sa radyo labi na sa drama nga kung ako'y pasultihon kay naamang yun siya partner ni Goliath, no? Nila Bambina mao man niya ang banggiitang gitarista sa DYHP si Gilly Delmar, no? Nagyod January 19 lagi din siya taman, mga ka-listeners, no? Muna nga kini atong drama ron makahinumdum ta ni Gilly Delmar kay naaman siya ni amahan ni Jack ug ni Poy, no? Mga ka-listeners, nya napakoy drama nga subayunon nga naagip siya bida amo to masubay pa panahon to, mga ka-listeners, no? Nga naagip pon siya ba si Gilly Delmar ang murag siya bida atong drama ha? Pero ako pang itry og subay para agi pud og andom ba kay nagkaanam-anam na naman og kawala ni atong mga ginapaminaw ng mga artista sa DOHP nga naghatag na tog kalingawan ba, no? Mga ka-listeners, nya pasensya dai mga ka-listeners, no? Nga intro vlog tagahapon nakasulti jud ko ninyo sa live nga magkuanta og drama, no? Mag-upload ta sa munyika pero grabe jud naglabad ang ulo kay niabot nag-alauna sa kadlawon, alas 2 sa kadlawon, niabot pag alas 3 gasige gyapon og checking ang gi-upload nako dugay kay ba nya ako na lang jud gidelete pag tungtong og alas 3 media man dito gidelete lang nako, mga ka-listeners, kay wa gyud mo nag-error tingali to ba, wa gyud mahuman ba mo tong gidelete nako nya upload ko balik mga alas 3 media tingali to gibalik na ko upload katong munyeka part 19 unya ang resulta pag mata na kong alas 9 sa buntag kapin, excited pa ko kaya na-upload na, sus, copyright man. Huwag klaro. Balik kong edit, no? Ako ipakita lang ninyo, mga ka-listeners, no? Muna niabot og alauna sa kadlawon, niabot og alas 2, niabot pag yung alas 3. Unya, ang resulta pag alas 9 kapin sa buntag, kay i-upload, i-balik man ako upload, no? Kay ang permero niabot ng alas 3 kapin, wa man jud sige magibog checking, gi-delete na ako, upload ug balik. Motong ang resulta pagka alas 9 na sa buntag na ripay pa ko kay na-upload na, sus. Mao ni resulta. Copyright man hinoon. Perti man, pula man. Delete ubos kong delete, mga ka-listeners, kay wa gyud chance man. Copyright man gyud. Usar ka music pero giangkon man tibok video man ang naamong sa usar lang ka music ba, mao na kay copyright lagi, so delete na ko utro kog edit, no? Karon lain na pong adlaw ron paita lagi kining copyright jud mao jud ni sa sinungdan
langan na daan kay hinay kay Indita. Copyright pag yun, usog na pag edit, paita. Paita ka listeners. Wala nga, may pasensya no, gilay, pero ba yun nato to nga mag-upload ta sa, may kamo ta, mag-upload ta sa mangika niya, sa kining drama nga Jack in Poy, wala na magtunong itong adlaw ni. So, basig di na po ni mo sibo niya akong pag-vlog ron, ang pizza ka ron, January 25, no? Niyang oras, alas 7:26 na. Ngaho lang og di po ni matunong karong adlaw, bagtan pa ni og laing adlaw, no? Nag-advance na ako ni mga listeners para diretso na ta, no? Kung ma-edit, usbo na ko, usa sinungdan gyud nga malangan tagsamot kini yung copyright. Hinay na gud dita daan, langan na daan ba. Musamot pag copyright, balik na pag og edit mga listeners, no? So, pasensya kayo, no? Kay nakaingon ra ba ko sa live ato nga mag-upload ta. Yeah. Wa man itugot, no? Sa copyright man gyud. Wala mga listeners, pasensya kayo, no? Og di na lang ta maglangan, paminawan niyo ang part 6 na ba? Nalimot na ko, part 6 sa Jack in Poy. Hello mga higala, mga kasama, kumusta? Dita maglangan atong hisgutan ang nangagi. Naputol ang pagbasa ni Mael bahin sa mga syudad sa Italy. Dihang may paso-paso si Poy nga nagsulob sa bestida ni Hilda. Okay lang nasayran, nga moapil kini og Miss Gay Contest. Din usa sa mga judges mao si Sarah. Nakikita kang Sarah si Maggie. Nagtuo ang dalaga nga bahin sa iyang nawagta nga pagbati kang Poy ang tuyo nini. Pero ang bahin di sa contest. Niyan ang pagkaugma, nagkasulti sila si Poy ug Sarah. Mga kasamag mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Jack and Poy! Hala, sorry ha. Nanggigil, manggod ka ni mo, oy. Mama, sa ato pa, ibalik mo feelings ako? Katakaan ko no, ibalik ba, sir? Ha? Sir? Ambot? Tay, ibalik na no. Ha? Ibalik na no. Ha? Ay, paghitik ba? Ay, paghitik! Ako na lang, God. Ibalik sa. Ay, mugtaw. Don't deny. Don't tell a lie. Ambot ni mo? Sir? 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 Naunsa man to? Aw, mana. Klaro pa nas klaro eh. Muna giingon nga, action speaks louder than words. Ug muna nahitabo ni Sarah. Muingon siyang wala siya piling nimo. Pero lahi ang gibuhat. Liman kang nanggigil sa nimo. Pwede rin sa manghigil siya sa kalagot, di ba? Unya, sa may paminaw nimo, may kalago to. My love. Tagilo. Gilo kayo. Unya, maglibo pag yung tahanan nga. Klaro naman kayo. Lagi, no? Sa ato pa, bro. Nagpakipot rinig maayo si Sarah nako. Oh, ano yun na? Lena siya ato ba? Ano man? Kamu nang magi? Ay, wa pa lagi. Wa pa manggikusog ta. Pero, immune na mi. Ha? Murag uyab ba? Sa English pa. Mutual understanding. Sa Bisaya, murag uyab. Immune. Kaming Sarah? Immune. Murag unggoy. Unsa? Amot. Unsa to? Wa pa ko kay bawon sa tawagan na eh. Hindi mo gisulti, bro. Immune. Murag unggoy. Tanan sad. Ito. Peter ba sa ato. So, sumi akong buhaton ni bro. Ay, luwag-luwag. Sige, yun. Hindi ko maglugluag. Bitaw no. Pero, Bisan, mudi pa na. Sige, hilang. okay, ako nang buhaton bro. Ay, sakto di ay. Saman. Pakuyugay, nag-adto na to sa Italy. Pero, Di ba? Siya mahinungdan nga di ka mo kuyog. Mo yun na imong yung nako, di ba? Kuyog na lang. Ugdad Asya. nagdi siya mo kuyog. Libre? Di mo kuyog. Libre? Unya, di mo kuyog? Uy, kuyog ko, uy. Oh, sige, i-apil di ka sa lista ha. Okay. Kano sa tamo larga? Aron mandam na akong angan akong andamon. Asa man ta sa Italy mo adto?
5 cities lang ang ato atoon. Venice, Pisa, Naples, Milan, ug Rome. Pisa? Ganahan ko na Pisa. Mao lang na ang Leaning Tower, no? Yes, the famous Leaning Tower of Pisa. Kaila ko ana ay. Kabasa ko sa libro ana sa elementary pa may. Pagi na kakalimot pangga, no? Kuan pa, ganahan ko ng Pisa, labi na pa ng Hawaiian. Oh. Lagi mo mga tawa. Wale. So, kanangwan. So, saan mo kita mulan ka? O asa mo kita mag-unaan eh? Hindi sila mga tawa. Venice Marco Polo Airport is the international airport of Venice, Italy. This is located on the mainland 4.3 nautical miles north of the city in Tessera, a frazione of the Comune of Venice nearest to Mestre. Wow, nice. Yamot, English di ka pangga. Nag-Italyan sa lunta ka. Wow, ganito og nice gani. Ay, mao lagi. Pag Italian lang. O sige. Wow, wey! Kanin daw, te! So, asam tapos tayo din sa Venice? Ato lang ta sa Ania Park Hotel. Naaroy mo kuha na to nga shuttle. 600 meters away gikan ni sa dinhi sa Marco Polo Airport. Og free wifi tanang rooms and free breakfast. Ay, pares na sa ato. Dogay pa tumukuha na to. Musian unta ko. Sige, kuyugan na lang ti kanang. Musaya sa ko. Okay, kitang tulo kuyog. Pangutan na lang pangga. Asal CR. Ina lang ang pwede mong utani. Asi ang CR ni. Pa, Uy. may damit pa. Wa sila nangatawa. Bitaw ni. Awa na no, wait, Larry. Uy, hala! Mao din ni Venice. Hala, wag gid sila kalsada. Kinira gyud ang mga bangka atong sakyan di ay daw. Hinay tingo pangga oy. Pailan tang ihasa ni Uy, pelatihan. da pasag di ay. Wa na makasabot ang bangkero sa atong sinaltian. Pwede namang gainan natong libakan. Taga-pasil ko lang, di ko naman malibak. Sa masaingan aning restaurant na, oy. Kuan ma, impronta. Oh, asawa ni Impronto. Mao ni say pinakanindot din eh. Dili noy. Pero mao ni pinakadali og service. Bitaw, masa pangalan? Pangalan lang daan? Impronta? Oh, dia. Dia dayon. Oh. Nati ako na research ba? Antico Forno. Ha? Mapasmuta na kay antiko. Sa ato pa, mga antik ang mga service dito. Hinay og lihok. Wala lami na siya. Wala siya sila mga tao. Kaon na lang pa ay. Kaon pa ka, may pakaon ay. Maayo ra gid kini kuyog ka. May kasulti-sulti ko. Nice room, no? Mm. Ako tabag ha? Sure. Hello? Salamat. Magtapa ka. Nga naman unta. Pwede mo gawas una ka. Nice kay view dili. Sige, magawas ko. Max? Magawas na ko, ha? Si Po itong nanawag. Okay. Lahigit ang ambiyansa ni sa. Ang hangin. Ma-feel ka mo ang kalimpyo. Wa may pollution kay. Wa may sakyan na nga nagwara-wara. Doon ay mga sakyanan na private, pero sakto ra. Wa nagwara-wara, kay wa may dagkong mga kasada. Abi na ko natulog na ka. Nganong nanawag man ka? Namasin lang ko. Nagmata pa ka. Okay rin yung room ni Maggie? Okay naman. Very okay. Mas okay yung tanong kung
kita nagtipon og room. Bastos man ka. Ha? Anong bastos man? Huwag ka respeto na ako. Ha? Anong wa man? Di ba? Duha man ka bed? Oh, oh. Aw, magtagsa ron tatagyapon tagbed. Pareha sa inyong sit up ni Maggie karon. Oh. Ngano, unsa di mo unahon na? Magtipon ta sa usa ka bed? Hilom, uy. Meron yun di ay, nga wala ko'y feelings para nimo. Kay mo take advantage man, ka. Ha? Pataka ka man, sir, uy. Imo rin yun ang unahon na. Wag yung ko nag-imagine na magtipon ta sa usa ka bed, nya maggakos ko nimo, ug mo gakos sa kanako, dayon magig tinuktukay kanako, unya mupiyong ka, ug unya ako mo Ay, bastos ka! Ay, nanong nagpamang kasar? Mangutara ka pa! Suma! Suma! O sa'yo magisulti! Wa maguno mo patiwas, ha? Ang sumpay ato, muhago ko. Inigpiyong ni mo, muhago ko. Dautan na, sar. Bastos na. Oh. Wa magagatingog, ha? Ang bot ni mo? Sara! Sarahi! Kumusta yung pagkatog? Okay, kayo. Okay. Huwag mong good mo maningog, Sarah. Poy. Okay naman. Okay ra? Hindi ka komportable? Komportable man. Sorry ha, giduka pa ko. Actually, it was great. Ikaw, Poy. Jesus Maria Josep, naghagok na nagkaan. Hoy! Asa ta? Asa ta tapit? Diyos ko, maon na ni Rom. Oh, pagka ni mo na ni Rom na ni. Ya, asa naman tong Pinoy-anan sa Santo Papa, kimuadto ko. Ay, muad ra taon niya, nang. Huwat-huwat lang ta. O sige. Sige. Pangga, huwat lang ta, pangga, huwat lang ta. Sige, lingkod sa mo ha. Naalam mi adtoon ka diyot ni Jack. Ayaw mo lakaw ha? Tigalig, mabawatag panawagan. Hindi na ba may kamaw mo Italian? Makaroni lagi ko kanahibawan og spaghetti. Di lagi mo lakaw. Anto na mo, aron makabalik na yon. Tuwa na sa sila Poy, Usara. Nagtupad na pero busy ka sila cellphone. Murag wa may tagdanay ng duha, sukad kagahapon. Rome, Italy capital is sprawling, cosmopolitan city with nearly 3,000 years of global influential art. Architect... Hoy, mahimo ba? Ay, Ay na lang nag-oral reading, bi. Kaya di ka magadimao. ha? Silent reading nga nako? Sir, Unsa ba, oy? ikaw ba? Anong init mo gikag-una ko? Dili init akong Pantugra? Gider is tingali ka sa. Basta, nanin nyo, di ba, sa puton man gid mo anak? Pwede ba, Poy? Ayaw nila ko istoryahe, be. Gisapot ang mahinoong ko ni mo. Nagmahay na hinoong ko da. Nagmahay ka ni kuya ka na mo. Oh, O kung nagmahay ka, una nagpuli to Pilipinas. Kauna na. oh. Kay murag, magdugay bigibin din si Italy. Muadto ba may sa Florence, ug asa pa to? Aw sa Pisa, ug asa pa tong usaoy. Basta, dugay-dugay bigin mo pulis Pilipinas. Mano kung gusto kang mupauli na, uni lang dito. Una na lang. John, ha? Una lang ka? Una good taon. Aw, sabi na kung nagmahay kang ni Kuyog na mo. Na-comment na lang ko, eh. Sa una, magsigigag kulit-kulit na ko. Eh, sige, hisdot, ana, oy. Kung walang gani ko ni mo pikuton. Hinam, ha? Nagsulti ba magani kang mama? Hinam ba?
Kuha lang yun ni, imo awayan si Mag... Da, wa na lagi kakatingog. Ngano man na Sara ay? Ah, nagagwaay naman gud ni Poy, tita. Aw, abi na kog nganong imong gisapungan ang baba ni Poy. Ug puyo mo ay, murumog mga bata. Sorry, tita. Sige. Ay, kung kataw iya. Ngano ka? Di maguni mo pagkataon. Kila ka na lang, tika. Humanatog pangaon, mo proceed na ta sa Vatican City. Hay, salamat! Makaadto na gyud tag St. Peter. Sige rin bitaw kag adtog St. Peter. St. Peter Basilica na, ma. Dili St. Peter. Da, parehasa nang naay San Pedro ha, oy! Sad! Ulo, kakatawa lagi mo. Unya, makakita na kataan na ni Santo Papa ron. Murag, di gyud nang. Pero iba mo, mga bigyan ay untay akong dim. Nga, kaslon ko sa St. Peter Basilica. Unya, ang sa papa mo'y makasal sa akong forever. Mao na ni pagka. Mao ni ang St. Peter's Basilica. Uy, daghan sa ring tao din no? Mga turista gikan sa lain-laing dapit. Halang, oy! Sa TV naman ko nagkakita ini. Tinuod mang yun ay ni. Makasuod naman tanong. Oh, makasudra. Okay. Ni aram kita ining lugar nga balaan. Pwede ba itong limpyohan na itong mga kasing-kasing? Sa mga kapungot, kayugot, kaligot-gut, o sa mga sapot-sapot. Kaya makita ang good sa itong mga dagway nga maot. Naa ba kay gipadungog anak poy? Di na ta na. Stop na. Sige na. Picture lang tabi. Bye-bye! Wow! Hala, kanindot. The famous painting of Michelangelo. Ay, asagad! Madaro. Hangat, pangga. Amang lota Maghalagtag ka ng mga pag-ampo. Lota. May pa. Ay, pwede may ihang yun ako. Unsa man ko na be? Wala pinsan ta. Karang di ta makalis sa mga muagi. Yan, tas na pleno. Unsa di ay? Kuan, kakadyot ha. Sinong gikot? Napasok naman sa day. Yan na. Unsa na ay? Oh my God! Iluhod! Magi. William Hirimi. Magi. Sugot na taon day kaya nito ang mga nidulat to. Gipangisan nila yung mga cellphone. Yes! Oh! Thank you! Nag-viral na yun ang marriage proposal ni Jack. Bihay. Sikat na kayo sila. Mao, sikat yun. Ikaw pa to? Sugot pa tayo yung mo si Jack sa una. Ikaw unta to'y mag-viral ron. Hindi unta si Maggie. Oh. Magmahay ka sa. Kung anong diri ka nagpagkabuang na ko sa una. Poy, pwede ba? Ay, kung sa giskot anak, be. Sorry. Gwapong ko. Pero, daan kong mag-iskot kay nindot kayo. Sa akong feelings nga na nga. Feeling is mutual day na itong duha. Ikaw ba? Feelingon kay kano? Saon pa biya? Saon na pa biya? Sar, naagi ko yung feelings mo. Pero talawan ka. Wa kay baruganan. Di ko talawan. Tapulan. Ha? Wa may baruganan. Sige mo ko kalingkod. Ay, corny ni mo eh. Ting kay baruganan. Di ko talawan. Tapulan. Ha?
Wa may baruganan, sige ra mo ko kalingkod. Ay, corny ni mo eh. Tingsi lang ay. Pero, kilig ka sa una sa. Ha? Garaa, uy. Siging hisgot, uy. Sige, ay na itong hisgotan. At tumukunod na sunod sa pisa. Wow! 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 Lagi nindot! Dagana ni mo picture na sa Roy. Na-intrigate ko ini sa una pa. Kung nga nung naghiwi ni siya nga tower. Lagi, akong pasaw na. Ay nagbasa kay nga no. Di ka magkadimao. Di ka magkadimao. Magbinasaya ka. Unsa na ka nang in English no. Palihog lang. Ayaw na lang. Ay. Construction failure din ni siya no. Pero nahimong tourist attraction. Hindi sa dini nga magpotoshoot sa. Kanang para wedding ba? Example, di kasalta. Unya, magpotoshoot ta sa maong sa si background, di ba? Ay, tana, oy. Mutipon ta nila, oy. Pwede mag-selfie ta, sir? O pag itay selfie. O patay selfie sa Venice o sa room. Dagay magod kong selfie. Kanang kita lang duha, gid ba? Oh, di na selfie. Ha? Tufi. Unsa ganit ning dapita? Mao ni Florence nang. Unsay nang? Kasto nun namos akong anak niya nang nanggihapan. Sorry. Ako na mama o papa ni tawag na mo mage. Mama pa ha, mage. Sorry, ma, pa. Kana ba? O sa tingan anay? Florence ko no. Mao manay ang gasa ko agong na si Florencia. Katawan na dyan, ma, oy. Wala kay kong kailangan ng Florence. Florence, insyag mo na sa amo. Ay, Kanay mo, pa. Florence, capital of Italy's Tuscany region, is home to many masterpieces of Renaissance art and architecture. One of its iconic sites is the Duomo, a cathedral with a terracotta tile dome engineered by Brunelleschi and a bell tower by Giotto. The Galleria dell'Accademia displays of Michelangelo's David sculpture. The Uffizi Gallery exhibits Botticelli's The Birth of Venus and Da Vinci's Annunciation. Florence is famous for art and being the cradle of Renaissance. Formers, residents... Stop! Stop, bitaw. Nindot sa day, nindot. Wow, kanindot. Taga-diri rin na sila. Kuyawa din yung dapita sa. Mao na. Mao na. Ang mga famous artist nga atong nabasa lang sa mga libro, taga dinhi sa Florence. Kuyawa din na nila eh. Mangutan ako. Sana pangga. Ako nito magpangga. Kung maghisgot ang history, taga dinhi mga dapita ang mga maing laki. Mga dagkong pangan, taga dinhi sa Europe. Pero nganong karong panahon na, masikat naman ang mga Amerikano, mga Koreano, mga Chinese. Unsa din tapos mga Italiano? Asa naman din sila? Sige na lang buhat og pizza. Wa na sad mo katingog. Man may katubag pangga oy. Bosa mo balik si story ay. Tan-awa ni kung sinitabo nila human mga mata ay mga sikat nga tao ining dapita. Bugat sa itong pangutanan ni Mama ganina da. Bitaw, nagnuna sad gani ko. Mao yun. Naminyo sa gato sila. Nag-research about ni Michelangelo. Although he never married, Michelangelo was devoted to Pio's noble window named Vittoria Colonna, the subject of the recipient of many of his more than 300 poems of sonnets. Sabot mo. No? Sabot mo. Wasa. Ang pangutan na nagrelasyon bagid sila. Nag-anak bagyod.
Malagwa. Ngayon nakingon man ka? Di ba? Ka ng mga true-blooded nga artist. Pero nga tayo. Naminyo naman siya silang art. Bitaw. Sa ato pa, wato sila ng minyo. Mo na inungdan nga human sa paglabay sa mga tuigan, mo na inisunod nila. Kaya wa man sila musanay, di ba? Be. Nasa ko pangutana. Minsan man. Ambot, unsa to ko pangutana? Nagtang magkalit. Doon ako yung opinion about sa gisulti ni Tita Helda. About atong, kung nga nung hangtod ron, kung nga nung karon, mga Amerikano, Korean o Chinese may nahimong sikat. Na ako ideya. Saman? Technology. Mas ni-dominate karong panahon na ang technology nga bisan ang arts na influence na sa technology. Bitaw sa? So, doon na tayo ikatubag ni Mama. Lain si ato. Wa mo gutoma? Wow! Yummy! Nga nung man mo kayo sa titag tito. Ay, gigipang kapoy. Pangkapoy. Nagpara sa room service na sila, sir. Unsa to pangalan niya itong gikanan? Restaurante El Payolo? Oh, Payolo Pascual. Asan to, Sarah? Atora? Sir? Naginugtog lagi ka diya. Lumago na to. Nakabanday ka ganiha sa restaurant? Ang ilang food? Para nako. Excellent eh. Hindi na mauoy. Unsa de? Si Maggie ba? Ano si Maggie? Basta mo joke ka ba? Mo katawa lagi siya sa? Mo katawa ang gini siya sa akong mga joke. Ikaw ang magundi. Para na ako ba? Di mo na niya ang imbuhaton. Ha? I mean, iya na gid ang tanang i-minimize? Ang pagpakatawa sa akong mga joke? Oh, Naman. syempre, malayo na niya sa Jack. Kastlano na ko sila. Di man nga nakaapiki ang utok ni Jacksar. O niya ako, apike, ha? Ako, apike utok. Di man ka apike utok sa Jack. Okay naman ka niya mo katawag yapon si Maggie sa imong mga jokes. Nga sa ato pa, ako, apike utok. Kay ganagot man ko. Ang paragod. Ano? Kita ba yun? Kita di ay! Nausam to siya? What's happening to the world? Sorry. Ano si problema? Waman. Sultihin na lang good ko. Klaro kay may nakahasol ni mo. Mingon pagid kang wa. Okay. Doon na nakahasol ako. Pero di ba ko ready mo sulti? Okay. Pero kung feel na ni mo nga mo sulti, ayaw pagduha-duha ha? Lain say ato ba? Naples na lang wala tumaadto, no? Naples o Milan? Kadiyot. Di ba 5 cities naman ang atong adtuan? 6 na. Kay wabi ato maapil ang Florence sa original plan na to. Okay. So, maato pa tag Milan o Naples? Uy. Ang Milan mo ay paborito na to mga girls, no? Ay, din, no? Sakto! Ay, my God! Excited ako mato sa Milan! Okay, mabasa na ko ha. Milan, Metropolis is Italy Northern, Lombardy, Poy. region. Ayaw na lang, Poy. Maluoy ko ni mo, Poy. Okay lang, kami na lang basa. Kami na lang. Makita man na diha. Ako nag-i-research. Asa mo itong ilang shoppers? Gusto ko mo tanaw?
Makapalit ka ta ini. Maka-afford ka ta, murag mahalod man din eh. Dako gid kay hindi, ma. Di kita ka-afford. Unya, ngano na nga ni pamanta din eh. Ay, okay lang tita mamalit, oy, tita. Enough lang kayo maka-selfie-selfie to, oy. Sulit na kayo na. Kaya dito, wala tayo kalingkuran din eh. Murag, kapoy man magsige sunod-sunod ninyo nga. Wala mo may paliton. Bitaw, mangita taglingkuranan pa. Wala. Wato lang to siya hangtod kanusa sila magtagbaw window shopping. Si Jack, obligado gini magsunod-sunod ni Magay. Ay, okay ra gid kayong di ka mo kuyog na mo, Jack. Kami na lang mga girls ang manuroy. Thank you, love. Ay, di dalan sa kumukayog ninyo ay. Di ko kagwantag lakaw. Kini, okay ra din kay nakalingkod tagtarong. Ni Kuya, unta kanila. Ano saan ka malingaw ba? Bitaw ma. Dili na si mama. Kay, doon na pala niya siya maibgan. Oo, magsakit-sakit lang sa akong dugaan. Pero katong duha, okay ra nila, no? Di ba? Ay, may paliton something nga ito sila. Nagka sa tupliton, eh. Wagid pa. Mga original ko yung mga baligya din eh. Mga nanubla lang sapi ang makapul din eh. Sa kabuk pa niyo ganit tingali, pila kalibo na sa atong kwarta. Jesus Maria Josep! Grabe, no? Alamag, grabe mga presyo, oy. Ikapuhunan naman ni nato ang mga presyo. Uy, my God. Ikapatukod naman igbay, ginoo ko. Kutob na kita selfie ini. Huwag yun tayo mapalit bisan pinakabarato. Ang pinakabarato din hino, tagaliog na ang presyo. Oh, wow, magtanawa. Halaga na sa wallet, oh. Pero tanawang presyo. Oh my God. Loya na to, uy. For your eyes only, ramang kita ini. Ay, sige nagtanaw na tang usa ka sales clerk, oh. Tawa, ut man tingalig ta ini. Dito sa tadapit, oh. Maggie? Sarah? Oh, Diyos? Naalagi ka din, And look at you. Abi ginakog dili ka mo. Pero ka mo good. Naanak ko nagpuyo din he. Wa ko ninyo mamiss. Wa sila Paul egg window shopping. Kadugay ko tao nila. Bitaw. Huwag ito hitubol eh. Ako nila agpason. Uy, sila na? Ay. Kadagagod anak nilang mga pinalit. Nagkapuliki man naalig sa silang bitin na ilang mga pinalit. Da. Kuyawa. Hi, guys! Dawata ninyo. Uy, hala, kadagan ninyong pinalit ay. Imo ning duha ka paper bag, ma. Imo sa nindo ka paper bags dito. wait. Lawgawan ninyo eh. Mo ding atat kayo mong manuroy kay mamalit gud ay mo. Ing anak mo ka rich? Sponsored ni Uy. Mao ba? Agi ko ha din mong model din eh. Ay, di na maot ito. Doon ay tawag ni sponsor ining tanan. Bitaw. Kinsa man ko no? Ciao, Ate T. George? Na-miss na gid mong tanan. Wa ko mag-expect nga magkita ta din his Milan. Time pa. Nganong usok pagka Nahibaw ko nga naglibog mo nga nung na ako din Well, later na ako isulti ninyo. Ang importante nga nakahatag ko ninyo og mga branded items nga mga original pagad. Okay ba magpila yan na bayad ining tanan? Pila. Pila ka no? Never Pila. mind na lang, never mind guys. Number 9. Sincere na ako. Saan ka? Leader ka sa sindikato, do? Okay, usulti na ako. I'm already married. Yes. Ug nga ako asawa, usa ka senyora. Tiguan? Sugar mami?
Of course not. Ipakita na ko ninyo ang iyang pictures, ha? Ay, asa ba? Asa ba? Messi. Tanawa. Wow! My God! Nga nung nag-apil-apil man ka? Kubago ni mga asawa. Hindi mo nagkaila. Wala kita mapibaw na mo. Huwag may ideya nga na ka din eh. So, may I invite you to our villa? Sure! Dato ang Jules, kuyawa, gwapa pa kay asawa. Di ba? Nanguya ba siya iyong duha sa una? Oo. May rayo di ay nga wa ninyo siya sugta. Kay kung inyo pang gisugot, waon ta tay mga branded karon nga sapatos ug sinina. Blessings in disguise. Kay kung gisugot pa ni Maggie si Jules, di sa lunta magadayon sila ni Jack. Ug di siya may magadayon ni Sarah. Ngano? Kita ba, God? Kita ba, Poy? Ha? Unsa gud nang pagkaistorya, Sarah? Wa ko makaoyan na ha? Tarungan na ha? Pangga, watas Pilipinas, ha? Tingin limot ka, pangga. Ha? Uy. Tod-awa na way batasan. Ayaw na, ma. Ayaw na. Ako na'y bahala makigsulti niya. Good night, everyone. Okay ra ka? Pasensya na. Ugma, adto na ta sa Naples. Mo na'y last na to nga destination. Mainta nga, before ta mamalik sa Pilipinas, masettle na mo ni Poy. Oh. Bisan wa pa kay gisulti nako or bisan wa pa kay gisulti nako, Sar. Kay bawo ko nga si Poy ang imong problema. Si Poy ang reason nga nung naing anak ka. Unfair sa tingani kung si Poy ang akong pasangilan. Ako manggod ma. Ako ang duda problema. Okay. So ready na ka mo share nako? Kay baw ka. Kalunito, nagkikosdonggan at tong babayana. Nagpugong lang jog ko. Ay, pangga, unsa ba tayo kay? Ay, nanasulay mong una-una niya, ay, pangga. O aron malingaw ka noon, ay. Ablihan na to ang mga pinalit ni Jules para na to ang mga branded products. Kay. Maayo pa tood. Okay. Eps. Wow! Ako yawa niyo. Ako sapatos, oh. Pangga, oy. Karton lang na ano na, murag. Maikog mo mo abli ini. Oy da, ikog. Ablihe dayon. Ako bitaw, ako nang gabriya ng akong sinina, oh. Allah, Jesus Maria Josep, kalindat, agay, kalumoys panaptan. Tanawa ang presyo, tanawa, tagpila. Uy, 1,419 naman day, Nate. Euro na. Mahal kaayo. Pangga, euro na pangga, di na pesos. Pila man din akong pesos. Kadali atong computer, na? Asa itong calcube sa cellphone, di? Tanawa. Tanawa presyo, anak. Sa piso, Ronay, 81,317.60 pesos. Wow! Kini sinina, ah? Oh! Jesus Maria Josep, pila mo dito ng gasto ni Jules na to. Iyon ana na siya kadato. Sorry ha, gipangigihan ti ka. Okay ra, oy. Og, nagpasabot lang na nga. Doon na pa kay feelings ni Poy. Katong imong giingon nga nawagtang na. Dito tinuod. Imong gibakakan ang imong kaugalingon. Og tungod sa imong gibuhat, daghan ang nagsuffer. Ikaw, si Poy. Si Poy, ikaw. Nagpakatawar ako, eh. O, sabay akong buhaton. First, wag tanga imong pride. Kana mong gud imong pride,
mo na'y nakaingon sa tanang bati. Oh, careful ka ha. Kinagpugong na lang baya ng Mama Hilda mo. Og ayaw sa duwata nga si Poy na ang atras. Parehas good sa mong case, good. Itry baya to og perso si Poy na ko. Kay gisurrender na baya ka ni Jack. So, mao to. Ako na say nagpapresyo. Hangtod nga may give up si Poy. Ug nagkasuod mi ni Jack. Pero tingaling maong dali lang ni give up na ko si Poy tungod kay ikaw magid ang tinuod niyang love. Oh, panay tinuod, Sar. Ako witness gid ko, ana. Grabe akong pagsakit sa una, oy, tungod nimo. In love baya kayo ko, ana niya. Sukad sa gagmay pa mi. Mao nga, makabasa gid ko ni Poy. Og bisan kadtong time nga, iyan akong gipurso, nahibaw ko nga deep inside, ikaw pagyapon ang para niya. Og ako, gusto pa niyang katunon pagmahal. Oh, mga before it's too late, lihok na oy. Tunla na imong garbo. Nice kayo ilang train sa. Limpyo pagid kaayo. Abim ako mag-plane pata from Milan to Naples. Naples? Naples yung naong ron. Boy, nag-search na ka about Naples? Ha? Nag-search ba kung ka about Naples? Okay. Oo, gapon ra. Ako sad, naka-research na ko. Kaya Na dito sa Naples ang Mount Vesuvius, no? Ikaw po Mao ba sa na imo na research? Mao ba to? Walay lain, Poy. Wow! Narang Mount Vesuvius, oh! Hala, wow! Oh my God! Beautiful! Parehas ang ginasa akong nakita sa salida nga Pompeo. Kung ba alam sa tagmukalit ng buto ron? Gawa sa mga kulba ng Mount Vesuvius na palayan mga kulba sa Naples. Mafia? Ha? Nasa Naples ang mafia? According to my research, tuwara na sila sa remote nga Sicily. Besides, di na sila interesado nga mo sa mga turista nga parehas na to. Di ra di kuyaw. Bisag kuyaw pa, naman ko, anda mo protect ni mo. Wow! Tanawan yung parents mo? Murag na kuyawan. Uy, Bitaw, no? Doon lang sila po ikaw. ha? Pa? Oy, Kira mo? di kid unta. Pero saon man, di man ta pwede mo balik sa agi. Nga naman ma. Ako mong guni siyang istoryahan nga dagha dito sa Naples. Nga naa diha ang mga mafia. Napag yun ang mga dagkong bulkan nga aktibo paghihapon dito. Uy, imo di siyang gihadlok pa? Awa mag intensyon nga mahadlok god. Nya unsa man? Pwede ba inik-abot na to dito? Mo balik lang din tas agi. Ay, kung binuang di ama. Paminaw ha. May basahon ko. Kung may basahon ko about Naples, aron mawagtang imong kadlok. Okay? Hala, oy! Hugaw lagi kay din Layo lagi kay nis atong gadto sa miaging mga adlaw. Bitaw no? Mao ni syudad sa Italy nga makarelate ta. Dagan ba ang inani sa ato? Oh, dagan sa pugay din Pero di lang sila magsuroy-suroy sa mga lugar nga dili ang nga ituon sa mga turista. Safe rata. Naaman kang mga mafia din Layo rata layo rata ma. Gawas pa. Igor pa manuroy. Asa man ta mo saray din Unsa? Musaka ta diha? Musaka ta da pangga, ha? Aron di kita magmahay ba? Nga makapanabi kita nga kat-kata sa Mount Vesuvius. Unyag mabuto na!
Aw, kung ibuto pa ang Mount Vesuvius ganina pagkatkat na to nonay. Mapareha sa tataanan nila na. Oh. Oh. Mo na ang ruins of Pompeii, ma, ha? Mo na kato mga tao nga naabtan sa pagbuto sa bulkan, tibuok syudad, napapas. Jesus Maria Josep, di din na sila mag-estatwa. Tinuod yun din na sila. Unsa ni siya? Moni, ang Castle del Ovo. Castle del Ovo, in English, Egg Castle. Castle. Ngano ka? Kaya wala naman tanim mo eh. Nangupaw ka. Nangupaw ka glaw niya. Smile na siya ka. Ano ba talaga? Ha, ate? Uy, ang ginawa mo na sa glaw. Ang sama ka? May gibati ka? Tarong nga? Oy, Ala! Imo lagi ko gigalitan og gagos. Huwag man! sorry. Ha? Okay lang. Okay lang kung wag ka ganay sa kung gisirin about nining dapita. Okay ra? Di na mao. Ha? Sorry for everything. Sa akong magibuhat mo. Sa akong pag-insulto. Hasta sa tanang bating akong gibuhat nimo lately. Basta. Uy, kaso? Kay baw ko. Nga para nimo waray kaso. Pero para ni Titi Helda. Siyempre, lain yun to. Ewan ko tong mama. Gikasapan kang mama? Awa, oy. Pero nakasabot kasi ang part. Og naawaw ko po eh. Actually, nagka-realize na ko. Ha? Pride. Grabe akong pride. Sorry ha. Okay ra. Uy, problema. Thank you. Anong huwag ko ni bubuhi eh. Hugot lagi kayo mo pagkakos na ko. Cry lagi ka. O siyempre sabutin eh. Kitsay imatyo na to. Yambag man ka, oy. Imo na sa gipahid ang imo sipon sa kong sanina. Wa manggod. Nainasad ni mo eh. Sar, ako kasabot sa kong gibati. Naglayan na yung tiyan. Hala, asa kasi atin hino? Unsa di ay? Kuan, muralig kong wa magtugkad sa yuta ang akong natikan. Muralig kong naglutaw sa kalipay. Sa magyo, buti ba sabot ining tanan? Kining nahitabo na rin ba? Di ko gusto mag-speculate. Kay mabawoon niya ako. It's so hurt na pag yun. Oh my God! You kiss my cheek? Ha? Ganahan unta ko sa lips, pero maawaw lang ko. Ikaw, sir ba? Pura magugilan tanong kali. Hala, uy. Pagtarong niya ba? Nagi. Dali, be. Dali, be. Asa ta, uy? Dali! Asa ta? Sige, mangita na tag-restaurant din sa Naples. Gigutom na sa bitaw ko. Oh, asa na si Puyog Sara? Bitaw, asa ba itong duha? Dali, paingon din na. Lo, kikuyad lagi na ni Poy si Sarah. Pero nag-isi man silang duha. Ayan. Isip doon na elastik ko yun, ha? O saan na mong lastik ka ay? Kuan, basta. Naba mo yung elastik ko. Wait ha. Murag na ako. Kadiyot. Wait ha. Asan? Kung saan ni mo, bro? Basta kasi sa pangutan na dali. Mags, dali, Mags. Kung saan niya, Sar? Ay, sis. Wasa ko kay bako ng saon niya. Pagtarong na, Poy. Ay, dara. Lara. Yes, sir. Okay. Ha. Okay. Mag-magic ka! Di. Look, learn, and listen. Oh, look, learn. Look me. Tanawa ko ninyo. Hey! Adyo ko, makasabot, ane. Sarah. Hala! Miluhod sa lagi ka, bro. Sarah. Will you marry me? Sugod na yun, aron mag-double wedding na ta.
Sige na, please. Sarah, please. Oh my God! Please, sugot na. Will you marry me ba? Uy, sige na. Yes. Oh! Wow! Ay, ha! Libutan ko! Libutan ko! Mano niyay! Sa maniyay! Amin niya, San Boy, Sara. Ha? Kaya nga no, sila na diay! Sila na diay! Sila na. Sila na. O kadam nasig ko may gihimong sing-sing ni mo, bay! Di man na sing-sing ma. Kay wa man na sa tudlog isulob. Ambot, ay, basta kayo naglibog ko. Naglabad akong onin niyo. Sa tinuod lang, perting libugan ni Mama. Nanong diretso mig-propose nga, wa man tami nagrelasyon ninyo. Motong nangutan na siya, mauna ba sa diay ko ni Usoron? Kaluis ang tita, uy. Ina siya ni Diya nga, kami nagpauso ini. Tinuod na gini. Bisan, uman ako propose ni mo dito sa Castle d'Ovo, sa Naples, sa Italy. Ako ning sponsor. Ning gayo na. Tinuod na gini nga sing-sing. Di na nilastik ko. Hala, uy. Kailakon bang ko? Will you marry me? Sorry, boy. Sorry. Joke! Of course, yes! Niyas, mga ko atong lastik ko lang. Karon pa? Nga sing-sing na yun ni. Sa man ni Diamond? Lubot sa basura na eh. Tarong pa. Joke. Diamond yun din eh. Lubot sa butilas ketchup, bitaw. Sweetheart, darling, honey, chocolate, and cream. Daghan na ba, ana, uy? Ay, ko ang pagani ito. Napay daghan, kaya kung gustong itawag nimo. Di lang ako mato. Hala, uy, ganahan man sa taan na. Ay, tuod, my love, my forever and ever, my destiny and my all. Ay, lang nang nai-ar, my love, kay murag, Ay, di ka kalitok. na ako'y pangutana. Ansa man na, City? Ano ka? Di ka gimugod kagalit. Kagilo ka to, my one and only. Murag naibot ang tumoy sa kong buhok. Ang kagilo pag tawag mo na sweetie. Ikaw ba? Ansa man tayo mo pangutana? Pagdayon ako doon niyo mo ba? Nagpahiyom lang ka to. Pero, murag kag, way kitanaw. Ingon anak mong gud ko usahay. Mupahiyom bisan way hinungdan. Ha? Joke! Kayon ka no? Oo, di man kang mupahiyom ka lang sa way hinungdan. Di ko kulbaan, anak. Bitaw, seriously. Excited na gid kay ko sa tong double wedding. Usually, makakita rata anak sa mga salida, di ba? But this time, kita gid ang mag-double wedding. Bitaw, no? Ano man ka? Ingon sila, we make our own destiny. Pero, di giday nato makontrol ang atong destiny. Ano nakaingon man ka? Sukad pagkabata nako, ugid kay lang gipangandoy nga makadayon. Kundi si Poy. Pila ka tuig nga ng labay. Si Poy ra gid ang akong giampong nga mabana. Labi na atong time nga niabot si Sarah. Sus, grabe akong insecurities ato eh. Grabe akong desire nga maako gyud siya. Na, kung di palang tingali ko conservative type, but lang, hagbay ra gid tingali na ko na siyang gi-corner. But pa, uy, love, gid kina na ko spoy, uy. Time pa. Laina sa doy. Kaslo nun ta. Pero, si Puy atong gisgutan. Nagmalain mo sa taan. Joke. Ikaw ba? Bitaw sugar. Sa mukha sugar, uy. Sagdi lang gud. Talang tamis akong itawag nimo.
Bantag mawa ng katamis kung maminyo na kita ha. Ay, ilhan man na. Kaya ako na unya itawag nimo kung di asin, suka. Kalog man gid ka oy. Karon pa mun ko naka-discover ini. Pangga. Kana bang double wedding? Duha sad ka pare mo misa anya. Kuan, depende lang. Pwede ra. Unya di kasal. Magihay ang mga pare. Di sa taon pangka, oy. Usa ra ka pare amo kasal pangka, oy. Mo kung celebrate ra ng kuan, kanang usa. Oh, joke. Kibaw sad ko ana oy Mael. Unsa ko ihas? Gawa gini mo. Uy, imong kong itripan pangka. Pero nasa ko'y pangutanan mo pangka, ha? Unsa man ko na be? Kada bang double wedding pangka? Ha? Double honeymoon sad na. Magtipon silang upat. Joke! Wow! Putong si Kwate! Kalami ini. Asang mangga? Uy, kuha lagi. Kuha ka maglungaw kanon pangka. Kung unsay das lamisa mao na na. Ay mo pangitaw og glamoy nga makabudlay pa kayo. Okay. Oh, dugay gud ko nagkamata. Sakit akong mo di palitan lang kog putok si Kwatin Helan. Agad tinida. Kalma lang gud pangka. Igor magkukunong utana kuno baka maglungag. Bitaw ma. Namutana naman kung doon na bay mangga. Ay, gusto ko. May problema ka ba? Hey! Maigi pamati ka pangka. Wa! Ma, ay paging ana. Uy, ano naman dito si mama? Direct Easting ito. Wala natin ito tungahe niyang mamada. Nagminopos? Mali. Mao di ay. Inaalam ko ng babae kung magminopos. Di masabot ang batasan. Oh, bitaw. Ug daghan nagbation sa lawas. Inana magina, di man naklikayan. Mabot magina. Mao nga kamong duha ba, kamong duha no? Naong inahak ay. So na magyumos kami niyoon, no? May desider na magyud mo nga mobiya na mo ug motipon sa mabaye nga inyong pakaslan. Siguro agi ninyo nga dili lang inyong kanindot ang inyong duwaton, ha? Apil ang kabati, apil ang ilang pagminupos, hindi kabot sa panahon. Nya dili kay ilisan. Anong kalipan mo nang nospat? Pwede, di lang mo na may magminyo. Pwede pa man, paano? Bitaw ba, pwede pa ba? Inyong mama pungutan ay. Di lang ko eh. Imias puto gid eh. Tug si Kwate. Soyok. Kamong duha ha, kamong duha. Pagklaro mo ana inyong desisyon ha. Ha? Ang kaminyoon ra ba dili mo ra pagkaon nga kundi ka makauyan luwa nimo. Tingali ining inyong panahon ro no. Nagtuo mang inana ra kasayon ang kaminyoon ha. Kay naa ra may annulment og divorce. Naa gid ganit wit surag buwag. Nya ili saglain. Unsa naman taon ron? Mura lang og nag-ili sa sinina. Dili inana ang kamilyon oy. Ha? Kanang kaslon sa simbahan, adto mo kaslon sa simbahan, manumpa mo sa Ginoo. Kung sa huwes mo kaslon, manumpa sa mo sa estado. So, wa mo magduwa-duwa. Seryoso ning butanga. Mao nga seryoso hasab ninyo. Mao bitaw nga importante nga sa dili pa maminyo. Magsuhituhay gyud una sa mga batasan. Batasan naon niya yan aron makapangandam kung makalawat mas batasan sa usap-usa. Kung nagdaduha mo, adto sa inyong mga pangasuonon o istoryahin nyo klaro. O nyagbuwagan me. Awa na, human, impake. Why may tabong kasal? Lagaway ni no? Wala pasat mo suguan na. O kamo mismo ang nipili anang mga babayhana. Why nagdiktar ninyo? Inyo man ang desisyon. Amo bitaw. Lagay! Manggid gani mo aging uyab. Dito mo propose. Pero maguna ko nga, wala kinahanglan pa. O, wala man sa mubalibad. Pasabot nga, the feeling is mutual. Pilit mo yung kumukus nawang ni mo. No, sakto, ka. Pero mas bintaha, maging unta itong inyo ng gitagan og panahon ang mga, panahon ba kadiyot ha?
Unang tagaw sa uninyong panahon nga mag-ilanhanay una mo. Dili ilhanay sa mga lawas. Kung ilhanay ba sa mga batasan ba, naanag yun na. Aw, Oh. ako noon, nakailan mo ko ng magi kay suod mo may pagkabata. Tempa. Ako mas magi, bro. Sorry bro. Tuan na. Oo, di ay, mo bis magi. Tuan na. Klaro mo, oy! Pagklaro, bro, ha? Pagklaro mo yan, Unsa? Oy, Jesus Maria Josep! Buang nga bitaw pangga. Abot, nga mo ito iyang gisulti. Uy, kaproblema good ini. Problema yun kung di dahil na yung matiman na to. Hain man sila, makiksulti ko. Mas poy. Unsay wada? Nilakaw man to. Asa man ko na to siya? Kamu sa busultik asa siya? Si Jack di ay. Napastaas, nag-ilis. Muato na silang negosyo ni Magi. Nag-away day sila. Awa man noon, pero mula nalain si Jack. Aw, syempre, nalain yun na. Isuryahon ko to. Ay lang una ha, kanang panid, ano na to ha? Pasagdan lang una na to sila. Hey! Mga kasama, ni ako karon sa ibabaw sa Osminyapik. Kung giunsan ako pagkat-kat din ayaw niyo problema ha. Basta kay niya ako, nag-inusara ko din Aw, ako noon, nagailang ko na magi kay suod may sukat pagkabata pa. Time pa. Ako mas magi, bro. Mga tinungdan mga kasama. Nga nung nikat-kat ko ining tumoy sa bukid mga kasama. Huwag ko sabot nga nung nisulti ko ato. Nag-process na may para sa mong kasal. Hanay na ang tanan. Pero nga no, anong katoy ni gawas akong baba? Nga nung si Maggie man ang nagawas akong nilitok sa akong baba. Inigda ko na to ha. Ako gyud imong pangasawon ha. Di mo ko ganahan na ng ubang boys. Ikaw man akong ganahan. Utsa may nitapon ako! Ganun siya may nasa kong una-una ka ron. Ayaw pagdultol na sana. Mas gusto ko ninyong magi. Mas ganahan ko sa iyong love team. What is the meaning of this? Anong gihason mo ko ng mga butanga? Why? Bakit? Ngano? Hi, hello mga higala, mga kasama, kumusta? Di ta maglangan ato dayong hisgutan. Ang nangagi ni atong sugilanon ha? Nagkurog o gihilantan si Poy nga mipauli sa usa ka gabi ni ana nga gikan siyang nagpabukid og napaakan kini og uhipan. Nadain taon sa ospital anang gabi una. Miduaw dayon anang gabi una ang pangasaunon nga si Sarah. Pero wa sila magkasinabot bahin sa uhipan ug nakuyapan si Poy. Dihang naulian kini. Dili pa kini andam nga moatubang sa hinigugma. Si Jack na ang miatubang niini. Og nahisgutan na usab nila ang uhihipan. Mga kasamag mga higala niya ang laing sumpay ning sugilanon. Jack and Poy! O gusto sa kumibaw ko na say cause of death sa uhipan. Ako, hala, uy. Kasi may mapangutanan na to. Ako na ito bag. Unsay cause of death sa uhipan, Sarah? Naibaw ka? Oh, stroke. Na high blood. Humanyang paak sa ehem ni Poy. Binuangi si Sarah on sa Jack. Muatas kaya na silang kasal ni Poy, mura mo. Sorry, Sarah. Uy, problema. Adto na ta pa? Sige, ato na mi, Jack, ato na mi ha. Balik ako, ugma. Sige. Ay. Po man mo react si Sarah sa kunchok. Ano ka?
Bro, Hmm. nakilakaw na sila. Oo. Ay, salamat. Pero mubalik si Sarah ugma. Bro, tangkahay lang. Wala kay gusto ni Sarah? Nagkapunta na ka na, bro. Ang di na gani kaganahan makikatubang niya. Bro, wa mausab akong feelings ni Sarah. Sigurado ka? Laging anis. Si Maggie, Ha? sigurado kang wa kay pagbati niya? Bro, di ko makabasol ni mo nga nagduda ka, pero anis. Mauragya po na akong feeling para ni Maggie. Inigsoon. Sige bro, mutuo ko ana. Salamat, bro. Uy, bro, ha? Sakit nga katol, bro. Ha? Ang unsa man? Ang akong hipan, bro. Sar, Hi. sayo ako ni mo. Nga na di ay, may problema? Wa man. Ako ba, sayo lang yung kagmata ba? Okay ra, oy. Gidad adi kagdagang prutas. Pili lang. Na grapes, apple, orange, saging, naasad. Naasay dragon fruit. Kaun ini ha? Mahal biya na. Mahal ko tika. Charot. No. Nanay mo sa Kay babaya jud ka. Sa una pa, ikaw gyud ang akong love. Og hangtod karon, ikaw paghihapon. Og kay baw ko, in the future, ikaw lang gihapon. Kanindot paminaw na, Sar. Gusto naman nung kung makasal na tadayon. Inigawas ako din Magisgot na sa atong kasala. Magigistorya tanin ni Jack o ni Maggie. Sa buto na to atong double wedding. Boy, cool off on na ta. What? Unsa to? Wa kay na ko maklaro. Cool off on na ta. Buwag on na ta. Eh, kung pagbinuang di, Sar. Unsa ko nang imong joke? Hindi man to joke. Ha? Gusto natin ang Tagalog break. Ako? Gabi gisuktihan ko sa mong papa about atong nangaon mo. O nisipyat ka about ni Maggie. Ha? Boy, love ta ka. Mga tagaan ti kag time para pag-check sa imong kaugalingon. Sarah? Tingali tuod og si Maggie gyud ang imong love. No! Di na tinuod. Kibagyo ka na dugay na kung na-feelings mo, Sar. Ako lang gigipog nga tungod ni Jack. Mabitaw nga, lipay kay ko nga nabidilupay silang duha. I-recheck lang sa tingaling imong kaugalingon. Basta di ay naibog ka lang ako, pero actually, dili ko ni mo love. No, Sar. Oh, kauna ining dragon fruit, oh. Ukasakit ning dugan, ukapait kung tuwa ka sa Pisik mo sa na, bro. Sorry, bro. Si Papa ko ninisulti niya, bro. Tumagi ko. Di ko gusto magbuwag ni. Kalitan sa kuinida. Bro, tawagin si Sarah. Istoryahin ninyong Maggie, please. Sige. Ningabot nila ni Mama o Papa. Mulakaw na ko. Lakaw na lang. Ay, nakuno na rin Kaya na kumuha na siya. Nga akura. Istoryahin niyo si Mara. O sa Mara. Si Sarah, bro. Ha? Sure, oy. Tinuod lagi. Naghilagan ni si Poy nga nisulti na ako. Gisuwayan na magtawag si Sarah. Di mo kontak. Mao ba? Ikaw kay kontak niya. Pero, kay baw ka? Okay sa ang gibuhat ni Sarah? Ha? Nagplano na gud silang magpakasal. Wala gid na atrasan, di ba? So mas maayo nga sigurado gid sila sa ilang mga feelings.
Hinoon. Pero luoy magud si Puy. Hilak lagi. Mo ba? Sige, ani na lang. Aron di na maghilak si Poy, mag-cool off na lang sadta. Ja! Uy, binuang ba? Wa ko magbinuang, uy. Mas maayo sad nga tagaan na tayo mga atong mga kaugalingon. To check and recheck sa atong mga feelings aron wala tayo mahay in the end. Pero mahal, sweetheart. Final na akong honey. decision. Cool off na lang sadta. Sabi ni tabo na yun ha? Sakon mo muna mong gihog kan di baboy dun eh. Ano mo? Lain na sa mo kay. Kanding og baboy. Unsa man inyong gusto dirapig lipad te. Ay doon sabi mo ano hilak-hilak man mo? Gibuwagan mi nila ba? Ha? Imuli sa tanan pa. It's your fault. Ha? Sako! Mo lang sa tanan ba? Why gano ako mangsaan? Uy, wa ako sa. Para mo lang wala. Ha? Pero meron! Kuha pa ni mo sulti si Sarah about nung atong nasipet ko kisgot ni Maggie pa. Dili yung ni may tabo. Huwag tayo na ibuwag. Huwag daw na mga buwag eh. Ubaon ta mo sunod-sunod si Maggie ni Sarah. Waon ta ko niya buwag eh. Ikaw din na kaingon nila ba? Huwag milayin mabasol ni gawas mo pa. Huwag milayin mabasol kundi ikaw. Ano man? Sige! Patsala ko ninyo! Sige, patsala ko ninyo! Ako pa kayo lungganan eh! Gibukan mo sa inyong kauyam! Patsala ka! Patsala ka! Imo mo siya may himoong kriminal pa? Imo ni may pipriso pa? Ako magkikipasol niyo. Ako magkikipasol eh. Oya, pati yung ginadayon. May pagka-uim sa di ka pa. Ay, may nalang sad ning gipagwagan o na mo nila ay. Payo ni ma? Payo ni? Maayo ning sakit sa mudugan ma. Pag-awa ka man luoy nila pangga. Mas maayo man ning hitabo kay doon na po may panahon pang siguro sa inyong kaugalingon. Kung andam na ba yun mong musod sa kinabuhing ninyo? Sakto naman sa Miss Edad ma, oy. Hapit na magayon may ma-overdo. Overdyo! Overdyo! Mauna, kailan mamayabas. Overdyo! Madagway biya ninyo. Wa nas edad ay. Kadaghang dagko nag-edad, nagminyo pero way hibang kaagad. Dagko lang edad pero way mga buat. Di gani ka mga respeto og asawa. Hindi ko yung anak pangga ha. O nga ano, ingon day kung ikaw di ay. Bitaw. Ang uban sad ma, di mo respeto og bana. Bitaw. Dugdaogon sa nang bana, salig lang pinangga. Correct. Ngano di ay? Hidaw-daw di tiga maal. Ha? Wadang tiga si Besyo he di ay. Masanggan di tiga di ay. Wa man noon. Kunya. Wa man ko'y gisulti oy. Anong isog mong kapirmi ma? Hoy, una-una na lang ning ako. Aron ipakita nga di sa day ko makaya-kaya. Kanyang mga asawa diha, nga sayon-sayon no nas mga bana, singhag-singhagan, pasakitan pa yun ang uban, ilan ang gipaanad ang ilang mga bana. Sa ato pa ma, sa mga asawa nga pasakitan sila. Ay, di yun na sa asawa. Sa yun na sa mga bana. Ay, sana ninyo maay. Ay, dali ha! Sa yun na sa mga bana. Kada mga lalaking ing-ana nga mapasakit sila mga asawa. Physical man o emosyonal o mental. Mga buringog ng pagkalalaki. Oh. Ha! Huyang nagunang daan ng babae, good. Dihado nagunang daan. Pero may mahimo ang babae pag panalipod sa iyang kaugalingon. Mauna nga sa sinugdanan palag, ipakita na Diyos asawa nga di sad siya basta-bastang abusaran. Unang higayon nga maning ka, so palpalon yun na dayon. Ha, dagko na gunang nagkita, dagko na mo nagkita. Dapat magrespeto, hay. Kung naamang ganiwa mao yun istoryahon yun na, isip mga dagkong tao. Ha! Hilosokin ng mga lalaking moingon nga sila ray-hari. Pero ang pagtrata sa asawa, ulitan! Kung hari ka, Rayna yun ang asawa ay, itreat yun na as Rayna.
Kwen, dili uliton. Break. Pangga, break, pangga. Kalag. Di mini mo kaaway, ha, pangga. Wata mag-away, ha. Nag-istorya rata, ha? Oo, nga no, nangaway na ko. Nag-istorya na banta. O kining akong gisolteron, para yun ni ining atong duha ka anak nga gusto nang magmenyo. Ako lang ipahinomdom nila nga ang pagmenyo, dili kutob sa labing-labing, dili na 24 hours ang labing-labing. Og daghan kag madiscover sa imong asawa urbana nga makurat ka na lang. O kinahanglan kag mo adjust, dili kay imo dayong isalibay, kundi kakauyan. Pinamdami, nga sa kamenyoon, imong gidawat ang nindot og bate sa imong asawa ubana. O kung may makita kang bate, timanin ha, timanin ninyong duha. Nga doon na sad siya'y nakitang bate, di mo? Mao nga, isik adjust mo, parihas mong dili, perfecto! Yehey! Nindot akong specs, kinapakpak pa to. Ay, nindot man ang imong sulti, God. Nindot kayo, nindot man imong sulti. Namin na-learn, ma. Learn. Thank you, ma. Ito, mahuman. Thank you, ma. Dagyan pa kong isolte, o paminaw mo. Ma, thank you na, ma. Thank you na. Matiwasol sa natos mama ninyo, ay. Sige, pangga. Continue. Ha? Dota, oy. Sa ako lagi kaingon, mas maayo ding hitabo kay matagaan ninyong panahon ang inyong kagalingon pagsiguro sa inyong mga gibati. Bitaw. Hinomdome, nga kalit-kalit tong inyong pag-propose. Bitaw. Wa pa gani mo sugta, ni-propose na mo. Bitaw. Automatic dahin mo. Mo nga kinahanglang i-review ninyo ang tanan kay basin, nakalitan lang mo, labi pa, nga dito tas mga lugar, nga nindot o romantika. Pero ma, magsama na yun ako. Sakit naman kaya akong dugan. Gusto ko makasal na Miss Sarah. Gusto siya nga ako ikaw man forever. Ako sad, ma. 3 days pa lang gani, nga wami magkita ni Maggie. Wala na akong mabuang. Mga anak, kung human na sa usa ka buwan, to alam mo, mental, sa ato pa, sila gyud ang gusto niyo ikauban forever. Grabe siya di mo pa eh. Imo magyud ming buangon. Kulbaan, masadahan na pa. Ingon man gud mo nga mura mo mabuang pila pala gali ka adlaw. O nga, palabya o ng usa ka buwan. Tanaw na to babagyapon ng inyong isulti. One month na may way contact. Kami sana. Silingan naman ang tatanong. Pero, wagit sila mag-effort na makastoryata. Or bisan sa text man lang. Bitaw no. Magkalagot sad oy. Hinuon, ako man kayo naglikay. Nag-change ba og number? Ako sad. Alay. no? Pero, bisan unta to kita nakigbuwag pa. Dapat yun unta mo effort sila nato, di ba? Pero wa ko'y nakitang gibuhat si Poy. Wag yun gani ko makakita niya. Lagi, uy. Kisapot naman gani kong Jack. Pero unsa na ginato pagkikita nila? Nga kita may ganaon naglikay. Bisan pa, uy. Do na good unta sila'y effort nga itong makita. Example, silingan naman kita, no. Dapat unta magparamdam sila. Like, magbilin ba ron sila og flowers sa kawas sa atong pultahan? Diba? Or di ba? No. Mao yun. Unsa ka kung panid-an nato sila? Like, ato lang yung i-check kung unsa na ba'y nahitabo nila. Kay, last mong storya sa ilang papa, kutong nagkasugat mi. Gool ko no kay si Jack. Ug mausad si Poy. Mao ba? Sige. Manitan nila silom. Halos tibok adlaw nung nagtambay din sa imong bahay. Pero wag kita makakita nila ni Jack o Poy. Bitaw no? Nanglarga ka sila? Mangutanan nilang mamagpapa. Magmama og papa gyapon ta nila nga gibuwagan naman nato sila si Jack ug Poy. Okay naman gud. Pero lain nan sa kumungutan na, uy. Labi na ni mama, makasab-an niya ta. Bitaw no. Ingnon unya tang patugat-tugat buwag, unya mangita di ay.
Mausap. So, unsa na lang atong buhaton? Oh, hala, si Poy, oh. Uy, hala, happy siya? Siyempre, no? Ato akaw, murag malakaw, ho. Hindi ko, eh. Aw, sige, sundin na lang aron makaibaw kag asa siya mo adto. Sige. Atong sundan, kuyugi ko. Asa naman to siya, uy? Nisod man dito siya, di ba? Pero dako biya ni nga restaurant. Napatingal ito sa sud. Dito sud ba? Kadiyot lang. Tarong na anak ko ang akong shades. Og di sad siya basta-basta makaila na to, uy. Tungod ini atong wig. Hi, bro. Doon na sila ay. Si Jack iyang gianhi? Wow, ha? Tipo na sila bay? Unya, nang sila magdungan? Nilakaw na lang tingaling daan si Jack. Unya, giapas ra niya si Poy. Nasa ato pa? Nag-enjoy na lang silang dahog banding-banding karon nga nakig-cool off ta nila. Tingali. Aw, hinuon? Okay, sad. Wait. Hala, nagkitawagan si Jack. Nagngisi siya? Nagngisi siya nga naglingi sa may entrance? Nya, si Poy, sad? May gipaabot sila? Tingali, ilang mamang papa? Sa okasyon. Mangyata tag-table na. Kanang doon na nila. Sakto gyud. Ay, namarog na ang ni-occupy sa table sa ilang luyuan. Tara. Ikaw ito mailhan. Usbo na itong atong linakwan. Hindi naman tayo na mailhan. Tungkol sa itong mga wig. Og nag-shades pa kita. Here we are. Ugwa gyud sila makabantay nato. Busy ka sila lantaw sa may entrance. Kitsa kayo lang gipaabot, no? Wani ba ka to sila, bro? Reply na si Debra, bro. Kala ko sila pa doong ni Raquel. Debra? Raquel? Nana sila, bro? Hindi kaway-kaway, oh. Hala! Kamang sexy sa doong, eh. Tagsaw niya ta, ha? Oy, hala, unsa makay sunod nga mahitabo ini? Okay mga kasama, mga higala. Gidapit ko kamo sa pagpamati sa katapusang sumpay na ginini atong sugilanon. Jack and Poy! Dalit sa RMN Drama! Uboto ka listeners ang part 6 sa Jack and Poy, no? Kunya, ang buto part 6 ba? Kaya nalimot ra ba ko? No? Ako lang nag-iingog part 6, no? Pero sige lang. Ato lang po butangan yung masipyat maganinig. Ano itong pagsulti lang. Ato lang ibutang sa pag-edit ang unsa nga part, no? Pero ang una-una part 6 na, no? So napaminaw na ninyo gisagwa pa gid kay advance ma itong vlog, napaminaw na ninyo kay matik naman mix na to, no? Ang vlog. Pero pa jud ta ka edit sa paghimo ani nga vlog, no? Advance lang na to daan ni mga listeners kay mo lagi para dito na bag maka-edit. Ang makalangan lang kining hinay nga dita makapiright pag yun, no? Nya pasensya kay no kay naghangan paabot sa Lone Ranger ug si Kumalo, no? Paningkamutan lagi nako ng mga listeners, mga ilo ko pasensya ninyo, no, kay sa una gud nga samot magkahinay rug dita. Labad na kas ulo sa makasamot sa labad sa ugid kay di moabot nagkukudlawon pinaabot para lang ma-upload kay dugay man. Nya maka-copyright pag yun pasti lang. Balik edit, no? Mong gini naka lisod aning mag-copyright kay balik tag edit. Sayang mapunog i-trim para lang mawa to nga isina di pugos na tug edit balik para dili mawa ang maong isina ba nga naka-copyright. Wala siya kung kuan mga listeners, no? Usbo na ko. Pasensya kayo sa mga nagpaabot sa mga drama, no? Labi na sa nagatang sa si Kumalo.
ug sa Lone Ranger pasensya kay pero ay mo kabalaka kay ako ginang humanon nasugda naman ako na humanon gyud ako ng mga kalisteners no. O ginara ko palabian akong istorya mga kalisteners kay gabi na no mupauli na ko. Amping mo kanunay mga kalisteners. God bless us all.